Napay ang pangutana, Brad. Diyos di ay si Pedro kalungsod para makabalo sa mga ngalan sa nangamatay sa tuig 1800s to 2024. Namatay naman si Pedro kalungsod 1672. Kanya napay isa din is patay naman na si Lorenzo Luis og Pedro kalungsod og uban pa nga tao. Nganong moingon man mo sa ilaha San Lorenzo Luis, pray for us. Pedro kalungsod, pray. Makaampo pa diay ang usa ka patay para makaluwas ang isig ka patay. Asa na nga verse mabasa, Clib? Okay, actually same argument po mo Jerome, no? Nga kunay namatay nga ordinary lang, no? Tanato mo Jerome. Maka-pray pa ba, makahangi o ba? Tanato ang si Lazarus o ang dato mo Jerome, no? Luke chapter 16. Nga ang dato mo Jerome nakapayon sa Hades, state of suffering. Si Lazarus tuwa sa busong Abraham. Kung tanato ang King James Version, unsa may ingon sa patay na nga dato mo Jerome, ningon sa Abraham, Father Abraham, I pray unto thee. No? Ang gigamit nga term is a proseuche or precor sa Greek. Nagbeg siya, nagpray siya kang Abraham mo Jerome para nga ma-inform iyang maigsuon nga mga buhi. So makita doon nga usa ka patay mo Jerome, nagpray para sa mga buhi mo Jerome. Ni ang prayer is dili lang nimo extend para sa mga buhi. It can also pray for all bumudrong sa mga patay o mga buhi. Kung si San Lorenzo Ruiz, no, ngano nakaingon man ta nga nasa sa harian sa langit, o si San Pedro Calungsod, igsuon, no, nga nakaingon man ta sa sure ta nga nasa langit bumudrong, tungod kay nahitabo ni nahitabo kang Eliseo bumudrong, ha? Tanto sa Eliseo, no, kaya ang question ni patay, nga ang pagpatay bumudrong. Diya sa 2 Kings, igsuon, no, chapter 13 bumudrong, verse 20. Ang usa ka minatay bumbo Jerome, usa ka minatay ilang gipasan. Unya karon kay nanamay mga kaaway, ilan na lang giitsa didto nakapaingon sa bukog sa minatay nga si Eliseo bumbo Jerome. Unya kay nabuhi man ang minatay nga ilang gipasan bumbo Jerome. Sa ato pamakita nato nga even a dead person bumbo Jerome, makaghimo siya miracle bumbo Jerome. Alang sa mga buhi ug alang sa patay. Kay patay naman to nabuhi balik. No? So nana mga igsoon, no, nana sa Biblia. Muna nga kung bisag patay na si San Pedro Calungsod o si San Lorenzo Ruiz, like sa principle of Eliseo, Elisha, pwede pa dahil makahimo silang milagro alang sa mga minatay, makapray pa sila alang sa mga minatay o sa bumbo Jerome o kanato mga buhi. So ang pinaka-proof nga nung nga si San Lorenzo Ruiz o San Pedro Calungsod naa sa langit, same magyapon kang Eliseo bumbo Jerome. Kadunay na document, klaro kay nga dokumento nga patay na sila San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Apan dunay nahimo nga miracle bumbo Jerome. Nga document gyud nga dili ma-explain sa siyensya nga mga milagro mo nang we believe, no, like Eliseo nga tuwa sila sa harian sa langit kay bisag patay na nakahimo man og milagro sama ni Eliseo mga kaigsuonan.